Kapin 600 ka mga bag-ong kaso sa Human Immunodeficiency Virus kon HIV ang natala sa Department of Health ni atong Nobyembre. Ang 627 nga bag-ong kaso 27% mas taas kumpara sa susamang buwan ni atong 2014 o 492 ka mga kaso. Sa 627 ka mga kaso, 52 na ang ni-develop ngadto sa Acquired Immunodeficiency Syndrome kon AIDS, samtang 174 sa 627 ang namatay. 94% sa mga bagong kaso nakuha pinaagi sa pagpakighilawas kasagaran sa men having sex with men. Ang pagsaka sa kaso sa HIV gikahadlukan sa DOH labi na sa pagtangtang sa 1 billion pesos nga budget sa contraceptives.